pagbalik. Si Jesus mubalik yun, ang ilhanan makita. Hapit na ang pagbalik ni Jesus. Makita ta ang ilanan, umabati na to sa palibot. Ihangad lang ang mga mata ug mangandam, kay haduol na siya. May mga kagulian dinhi sa kalibutan, ugmay na sa likway kaniya. Ang mutuo kang Jesus, imuon niyang tinubos, dalon niya sa imaya nga dayon. Makita ta ang ilhanan, umabati na to sa palibot. Ihangad lang ang mga mata ug mangandam, kay haduol na siya. Ihangad lang ang mga mata ug mangandam,